Assalamualaikum warahmatullahi mantu na kuan alas 12 sa kuan lugar gawi na mananen na amin kya pauma gitu mitirawi kami na gusto kami sa ito sa timana masjid buti mana masjid kaya semua nami na paman na gitu isa na mitirawi kami na gitu malisan na pamamantin na miyama na to khatam ni memang ni kami sa paman na makasugatan lang saya manan yan na yun ni paman na tuno to kapsila mamirkan aku paman na kapag grita mirkan kuan kapag grita mirkan Eid Mubarak sekarang ulang ng mga araw sa dunia. Eid Mubarak. Agi na tiyo na pumangbalaw sa might ka mababa jingle. Ako man rock and roll Eid Mubarak. Eid Mubarak. Nagida bubay baway. Di umapya. So, giyad ni kuan. Sekarang saan lang ng mga araw sa Sigpan, sa Pilipinas. Eid Mubarak kanulang. Dami sipon makapasad sa kuan, dami sipon makapag-id. Kaya may pan-id na may kaakad. Imanto na miya kuan si Saturday miya ka isa minuto sa kapaan pasen sa midnight na Saturday sin na may makasandip na kapag-id mi. Sa gitu bu na Eid Mubarak kanung san lang pa program ni si amumuay ako si Baway ako si Mukiara Tota lo kami si Tota si amumuay ako si Baway nem tiro kasi Baway tiro naman we say namaste sa gitu mapya ini lagi Ramadan taniman tu kawan paman lagi dunia miro budak katirawin na miya kadua supaganay ako miya isa susirang nun na miya sakit ako luwan na sumiya kita kaya ako na kilid si sakit ay amarin sa iya pusan nagiyawan kaya dato sa gitu sa iman to first time po na miya kakilo ako kadi man siya ratota miya adwa makakidi iman to po ka makakidi makakilo sa kadi sa Amerika pun. Sa gitu. Eid Mubarak. Sana next to year everybody. ako kadi kalau mambupugo pa ako pa. Na Eid Mubarak raman sa lang-lang. Panita mapipiyata ng lang-lang na tanong mamisabay sa gitu para umagmanawan. Nini? Ramadan. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Tunip-tunip na message ka. Eid Mubarak. At may atas-tas niya kibuwag. Matasal. Okay. Assalamualaikum.